Sa Dakbayan sa Mandawi, arestado kining tulo ka mga lalaki atol sa bypass operation sa kapulisan. Usa kanila gihudagway nga usa ka street level pusher. Usa sam sa nadakpan ang lalaking giingong customer niya nga naatlan gyud dihang miabot ang kapulisan. Moabot sa 100,000 pesos nga balor sa drogas ang nakumpiskar. Ang report ni Nico Sereno. Sa custodial cell sa Mandawi City Police, kasamtangan nga gitanggong ang tulo ka mga dinakpan sa operasyon sa barangay Pagsabungan. Ang mga arestado, sila si Leonard Branzuela nga mao'y target sa operasyon. Lakip sa nadakpan, sila si Mark Villamor kauban niya ug Janjan Ilanan. Muduha ka semana ang monitoring sa taga City Intelligence Branch kang Branzuela sa iyang giingong pagpamaligya. Ang iyahang iyahang resident is naadjud sa Kanduman, but ang iyahang 2 months na siya nag-abang diri sa may Pagsabungan, and also ang iyahang distribution daw of drugs kay diri sa Tipolo and Pagsabungan area. Nasakmit sa operasyon ang moabot sa 30 ka mga pakete sa gituuhang shabu nga mobalor tanan og 95,200 pesos. Gipaladman pa ang pagsusi sa background sa mga dinakpan. Street level. Newly identified ang duha. Ang usa kay kuyog yuto niya kato si Mark, and usa kay kuanto ang nipalit og drugs. Wala hinunmuhatag og statement ang dinakpan nga si Branzuela ug Villamor. Usa sa mga arestado ra ang miluwat og pamahayag. Regular customer na ka, sir? Palit ka to? Ha? Naatlan lang? Konsumo? Dugay na katigamitan, sir? Ha? Karon ra. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.